Magandang gabi po guys. Dito tayo ngayon sa pagtalata sa Bible guys. Ang nangyari sa mundo natin ngayon guys, nagkagulo-gulo guys. At ito guys, panalangin para sa kaayuhan sa nasun. Ginoo, maluloy-on ka sa imong yuta. Gipauswag mo pag-usab ang Israel, gipasaylo mo ang mga sala ug kalapasan sa imong katawhan. Wala ka na masuko kanila ug wala ka na mapungot. Dad-a kami pagbalik o Dios nga among manluluwas. Ayaw na kami kasuki, masuko ka ba kanamo? Hangtod sa kangturan, dili na ba muhunong ang imong kapungot? Lig-una kami pag-usab ug kami imong katawhan. Magdaig kanimo, ipakita kanamo Ginoo ang imong gugma nga walay paglubad ug tabangi kami aron maluwas. Namati ako sa gisulti sa Ginoong Dios. Nagsaad siya kalinaw kanamo nga iyang katawhan. Kung dili kami mobalik among mga binuang, sa walay duha-duha andam siya pagluwas ni adtong nagpasidungog kaniya ug ang iyang makaluwas nga presensya magpabilin sa imong yuta. Magkahiusa ang gugma ug ang pagkamaunungon. Maghagkanay ang katarong ug kalinaw. Ang pagkamaunungon sa tao maabot sa langit gikan sa yuta, ug ang katarong sa Dios mudungaw gikan sa langit. Paswagon kita sa Ginoo ug mohatag og daghang abot ang atong yuta. Ang katarong mag-una sa Ginoo ug mag-andam sa dalan alang kaniya. Mao ka na guys. Kinahanglan gyud guys nga magmasinugtanon ka sa kabubuton sa Dios guys. Tungod kay ang kasuko sa Ginoo sa kalibutan dili gayud masukod. Ang iyang kapungot guys walay kinutuban guys. Ingon ipakita kanamo Ginoo ang imong gugma nga walay paglubad. Mga kaigsunon kada ni Kristo, kinahanglan gayud kita nga magmasinugtanon sa Ginoo. Kay ang Ginoo buutan kayo ug may gugmaon sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo nagsaad kang tug kalinaw sa iyang katawhan. Kung dili kami mobalik sa among mga binuang sa walay duha-duha, andam siya pagluwas ni adtong nagpasidungog kaniya. Tingnan nyo guys, kailangan pasidunggan ang Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang gugma, sa iyang katawhan. Kita lang mga tao guys, maoy naghimog dautan guys. Kaya parusahan tayo guys. Nag-ingon, namati ako sa gisulti sa Ginoong Dios.